igsuon ako dahil si Aldon Taunda, usa ka prime leader ni Pastor. Ako dahil magstorya sa about sa paghatag. Akong basahon karon kay nasa Deuteronomy 15 o verse 10. Hatagi siya sa walay dugdaghang puti-kuti ug sa walay pagbagulbol aron panalanginan si Ginoo ang tanan ninyo paningkamot. Bantog nga ang Ginoo di ay hatagi siya sa walay daghang kuti-kuti. Parang kuti-kuti bitawan ang isuon kaning ay ako man taning gamiton karon, ako man unta ning ipatugdata sa akong anak, ako man taning ipalit sa akong kinahanglan karon. Mao na siya nga ang tawag na kuti-kuti. Imo pa sa kuti-kuti yun ba nga unsa man gid niya nga ngano man gyud nga naa man gyud ang paghatag. Imbis kay ako hindi tago-taguan pero lagi paghatag ba banto nga daghang pagstorya ako kaning hatag ba pero magduha-duha ka nga naman napas imong kasing-kasing ang kuti-kuti ako ning gamiton unta kay ako kaning pang-snap or akong panglaag dayon ang ingon po diri ug sa walay pagbagulbol ito nga dapat gyud nga wala na sa tuwang duha kuti-kuti ug pagbagulbol sa muka ni simbahan na ba ngano man gyud nga gining paghatag diri pagbagulbol na siya bantog nga pangayo sa Ginoo ang kalipay sa kasing-kasing sa paghatag kay ngano man ang ingon diri panalanginan sa Ginoo ang tanan ninyong paningkamot. Bantog nga igsuon to nga ay kabalakas imong gihatag kay ang ingon sa verse nga panalanginan sa Ginoo ang tanan ninyong buhaton. To nga unsa man imong ginabuhat karon? Nagtanom ba ka o nanabaho ka o nagnegosyo ka? Bisag unsa ang imong ginabuhat basta about siya sa panalapay inon pinangkailangan nimo matag adlaw bantog nga tagbuon sa Ginoo panalanginan kaniya sa tanan nimong buhaton. Imong tibok nga pamilya makasalo ana nga panalangin kay ano man ikaw man ang naghatag. Ito nga mao na nga paningkamuti pod sa imong kasing-kasing nga mahimo kang manghatagon. Ito nga dapat ra sa imong kasing-kasing ang pagkadalo ug pagkahangol, no? Kay ang anak nga sa Ginoo nagabaton og pagkaanak sa Ginoo ay ang kasing-kasing gyud kay manghatagon siya. Ug mao to o dalang tag sa tanan. No, mag-ampo ta. Lord, salamat Ginoo sa naghatag, sa nalangini ilang mga kamot, sa nalangini ilang mga trabaho, panalangini ang ilang mga pananom. Lord, panalangini ilang pamilya, ilang mga anak, ilang mga apo. Lord, sa tanan mga bata nga magdako Lord, nga mga lagad at kanimo magdako Lord, nga mga dukon sa ginikanan, magdako nga matinumanon sa ginikanan nila. Panalangini Ginoo ang tag-usa nga minaw sa mga pulo. O Lord, salamat Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen.